Sa atong unang pagbasa nga inindot kayo nga statement ang Ginoo nga iyang gipadayag ngadto ni Samuel. Ningon siya, ang Ginoo dili mopili base sa hitsura sa gitas-on sa tao. Ang iyang pilion binase sa kasing-kasing. So ayaw na lang mo pagsigig panindot sa inyong naong. Ay na mo paningkamot nga ikaw yun mo ay pinakagwapa, pinakagwapo, di jud ka pilios Ginoo anak. Na ang ato ding ninduton ang kasing-kasing. Ug mao na siya ang makapanindot nato atubangan sa Ginoo. Nya unsa man ang kasing-kasing nga nindot? Parehas kasing-kasing ni David nagipili sa Ginoong mahimong hari. Kay katugod si Saul ba? Gisalikway sa Ginoo. Ngano man, kay pagpili niya, siya'y kinagwapuhan sa tanang Israelita, siya siya'y kinatasan. Human ba? Human dignity. Pero masinupakon. Kasagaran ko daan yung mga gwapo o gwapa, mga proud ba? Di na mo masultihan, labi nagmusikat na. Ingon ani noong naong ading gawali, di kini ma-proud. Ay, igo-igo ramang yung napurmang tao ning naong nga. Parehara sa gudan ng inyo, kumon raman tag naong, ni aday gwapo din ni gwapa. Oy, kumon rata. Kanang muangay ra ba? Kanang inikasagol ni mustanan, muangay ra ka. Ato pa kumon ra na imong naong. Pero og mustan out kaning imong naong nga mahalingi ang tanan, kana murag special. Mo to si Saul, oy gisalikway sa Ginoo kay ngano man ang kasing-kasing bati, ngilad, laksot ang gipili niya si David. Unsa may kinaiya ni David nga wa hisguti diri sa atong unang pagbasa? Kay bawo mo? Wa? Ang nahibaw, tagaan ako 1,000. Wa di ay mo kay bawo. Na ay 10 minus tulo ka kinaiya si David. Nga gikan pa siyang pagkabata, iyag yung gipuy-an hangtod nahimo siyang hari. Una, kusog kay siyang musugot sa sugo sa iyang amahan. Imagina, gipatawag ang tibuok pamilya kay moapil sa paghalad ni Samuel. Very special occasion sa family gina. Pero kay wa may magbantay sa ilang mga karnero dito sa ilang farm, dito sa sa Sibsibanan ba? Si David wa paapila. Nisugot ra pud siya. Kamo kuno di mo iapil sa birthday parties inyong pamilya kay patrabahoon ka dito sa uma. Sugot ka. Hoy, tubag. Mingo, naunsa? Nya kana silang 7 mo apil, ako nga ikawalo. Naunsa? Inyo kung pangita tong tao mo substitute dito mo apil ko ana kay ato gunang family affair ka special ana giimbitar tag propeta. Ano? Pero si David hilom ra. Sunod na siya dito. Nagbantay ra gid siya sa mga hayop. Obedience. Or gituman niya kanang giingon, honor your father and mother. Bisag sakit, honor them. O kamo din yung mga ni ananimba, do you honor your father and mother all the time? O singhagan sag panagsa? Tubag-tubagon sag panagsa? Oy, mga buangon kita. Mo-honor ra gid ta basta dunay favor. Parihar sagod dinhi sa simbahan, mo-honor ra gid mo basta mohatag og favor ang pari. Nga ang pari sad natakdan sad, mo-honor ra gyud mi basta mohatag og favor ang parishioner. Dili gani, bahala ka diya. No? Amo na usbo na nato kinaiya ha. Obedience to the Father. Mao na nga si Jesus gitawag og anak ni David. Ngano man, he is very obedient to the Father. Gani ang iyang gitudlo nato nga pagampo kanang amahan namo. Unsa may iyang gitudlo? Matuman amahan namo
matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Kana mo inindot kayo. Ilingian na imong tupad. Ina-obedient ka. Pangutanan. Ina-obedient ka o masinupakon. Ambot lang ninyo. Kaning gamisa, obediente. Ambot lang. Katong gabasa sa gospel, obediento. Secret. O, lagi na, kasing-kasing lagi. Kasing-kasing ba? Ay kita manggod masinupakon, basta wa na gani gatanaw, supak dayon. Lingi-lingi, away gatanaw. Himo dayos binuang. Di, oy, nagtanaw ang mata sa atong Father in heaven. He knows everything. Ikaduha, nga kinaiya ni David, nga nindot kaayong iyang kasing-kasing, pagka mapaubsanon, kanabang kamaong mudawat nga way reklamo. Wa gid siya mo reklamo. Nya ni dawat ra sad siya nga siya gyud maoy, di ba sa pamilya kana bitang inig sinuguay na, musugo kas maguwang ipasam na sa sunod, ipasa nga to hangtod katong katapusan mao gid tay madatugan sa tanang sugo. Si David wa ra sad magbahay. Adto ra pod siya. Gani magkanta-kanta ra siya dito sa kaning kahayupan. Ingon siya magkanta-kanta siya, makigbugno siya usahay sa mga leon. Karisgo ana. Mga leon ba kay ang mga leon kana mga wolves mao man ay mo atake sa mga karnero, panganoon man na nila. Iya kunong bugnoon ang iyang kalingawan nitong bugno sa kana ganing dito sa sibsibanan ang mga leon, ang mga lobo mo iyang kalingawan. Ang iyang mga igsoon gitudluan man kanabang sword ba paeskwelahon man kana do na man ginay training sila aning pagpakigubat. Ang iapil ang iyang mga igsoon siya ang iyang gigamit katong saplong iyang kalingawan ang mga leon ba yang saplongon kay man siya tudloi og unsaon paggamit ang espada o man siya kamao ana pa saplong yang gamiton, di ba? Kanang unsa lay naa ba naa siya gitawag og childlike attitude. Kanang bata manggod ma-enjoy ra gid nag-unsay imong ihatag niya, dili pares dagko ba magpili. Gano nawa na inyong naong nidawat mo sa gihatag sa Ginoo inyong naong o inyong giusab-usab. Nidawat mo sa gihatag sa Ginoo inyong nga buhok, colors buhok o inyong giusab-usab. Kusog kay tang usab-usab man na. O niya, nidawat mo kamo mga asawa, nidawat mo sa tinuod yung kinaiya sa inyong bana o sige mo giyaw-yaw. Dama o na. Nidawat mo sa kinaiyas pare o sige mo libak. Nidawat sa ano. O na siya. Kanabang pagdawat ba? Muna si David, gidawat niya. Ikatulo na kinaiya ni David, kusog kay siyang mo kaning si tawag ani kanabang mo risgo sa iyang kinabuhi. Si David gibilin dito sa risgo nga kahimtang. Una, ang pagdipinsa sa iyang panon niya. Ikaduha, bata pa siya. Bata ba? Nang minor. Garon gani, di man ganito patrabahoon ang minor. Kay risgo lagi na. Pero si David, mura siya major. Atiman siya nga to. Moto nga, naam ni siyang kasing-kasing na kusog mo risgo aron motuman sa sugo siyang ginikanan. Nakita nas Ginoo, kini mo'y hari. Anda mo risgo sa pagtuman sa akong sugo. Muna kung i-fast forward na to ang nahitabo, ang saman, siya rin ni Sokol ni Gulayat. Siya rin ni Sokol. Ang iyang mga igsoon, sila si Saul, ang hari, nangahadlok, nagkurog-kurog. Ang ni Sokol, si David na yun. Risgo siya. Nasa nindot kang statement dito, iyang hagit man siya ni Gulayat, iyang na siyang Gulayat nga, ikaw, ako nang pata-pataon imong lawas ani akong espada,
ipakaon na ako sa mga iro o mga ihas nga mga iro o mga langgam ang imong unod dinhi aning yutaa. Ya, David, kalma na kayong ingon. Ikaw, ni atubang ka nako, dala ng imong espada, ako atubangon ti ka, dala ang akong Ginoo. Ako na rong putlon imong o. Ana siya. Ya. O na ba kadang nabitang relax ra bitaw. Kita di man taganahan mo risgo. Iniglabad sa imong o karon, di na lang kong simba, labad akong o, motiwas o niya ni. Simba, iniglabad sa imong o, aron ari jud ka mamatay dire. Kanindot anang mamatay ka nga nagsimba, di ba? Kaysa mamatay ka nga sige ka dito reklamos Ginoo dito sa ICU. Kay gawas nga galisod ka ginhawa, galisod pag imong bulsa. Nya ra ba ini kamatay nimo dako kay bayronon, mo ari ra bas pari usahay. Kay ang pari naman hinoy pa bayron, nga mulikta mangani ta, dami pa bayron noon. Ay pag ni diri lang ka ni simba ka diri, hugas kolekta, nigtaw-tawran patay. Hilog dayo pare or bendisyon na no saka. Ana, di wa gigasto. Ana. Di ang risgo gyud nga tinud-anay kana gyung paghimo unsay gustos Ginoo bisan supakon sa kalibutan. Mao na nahitabo ni Kristo sa atong ebanghelyo. Unsa may iyang gibuhat? Ang buhat nawa mauyuni sa mga tao. Ang kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Matud pa niya, ako maoy magbuot unsay buhaton sa adlawng igpapahulay. Dili ka mo mo'y magbuot, ako mo'y magbuot. Panalitan ron, ikaw, asawa, niya ang imong bana, kusog kay mangulatan nimo. Ang sa may pagbuot nga tawhanon, buwagi, ikiha, kay physical abuse na. Sakto, dili. Uy, tubag. Porting sakto ha, eh? Filing divorce, filing og annulment, sakto ginakayo. Pero mo na'y tawhanon nga standard. Suway kunog sunod ang standard sa Ginoo. Ang sa may iyang sugo, pagpakamatay para sa imong gihigugma. There is no greater love than to lay down your life for your beloved. Kana. Hay may imong sundo na na. Buwagan, pailan og annulment. O niya, ikiha pag yun. Aron manubag sa iyang injustisyang gibuhat sa imong physical body. O katong pagpakamatay para sa imong gihigugma. Imo ba yan ang gihigugma kay gipili ko na nimo, gipakaslan ko na nimo. Hay may imong sundo na ni. Mingon ko, kuyawa na pa rin, patay ito anak. Mau lagi, hay may imong sundon. Sige, tubag. Hindi, wak mo tingog. Pananglitan, ay lang ko ng asawa, kapoy ka ng asawa, ari nalas pare. Sige, pare. Muingon ang usaron ka parisyoner. Pader, imo gani ng gubon dihang dana, patyon tagyod ka. Ana. Ni ang daan, agianan gina siya sa mga tao, ni atong padakan ang daan. Na, morisgo ang pare. Morisgo? Di ko, di ko morisgo bahala mo diya, ibabalhin ako diri, igdangtag pila ka tuig niya, ana lang dyan ko magpakamatay. Daan raman sa gunagod, okay raman ang daan, pero muingon gani, Father, mumisa gani ka, patyon tagyod ka. Ana, dini ba simbahan? Huwag na ingon, mumisa gani ka, patyon tagyod ka. O di ko magpapugong, mumisa ko. Pero kanang pag-ablian ng daan, inyo ng tulubagon. Kaya nga naman, kamo'y nagpuyo diha, mga buangon mong dagko, nganong pitos ng inyong daan. Kamo mo ay mauwawan, kamo mo ay mga bagagnaong. Sige kampos, Ginoo, nya dili ka mamuhatag og yuta bisa gamay. Inyo na, ang ako, ang misa. Pero inyo kung babagan aning pagmisa, magpakamatay ko ani.
Di ba? Sakto dili. Anya, inyo na pudakan niya. Dahan niya. Kamu de bala dia. Kanang inyong parkingan ang dahan, inyong agianan, inyong parkingan, mga buangon mo, inyong gipitos ang dahan, nagihimong dako, mga buangon. Kanang namarking sa dahan, wa na sa saktong paminsar. Anong parkingan ko na nimong agianan? Kuno, suway kuno parking ang inyong agianan padong sa inyong balay. Kana bang imong agianan ba na imubutang dihag motor? Unsa imong isulti? Yabag tingin ni tawhana. Hipaw gini siya agianan ni nako dinhi. Ni am sa nung gibutang niyang motor. Di ba? O niya imo sakyan na gyud na habulan pa. Butangan paglamisa sa kilid kay tumukaon na nayabag na gyud. Daghan kay mga Katoliko, mga yabag. Nabangwa sa saktong utok ba? Dili andam muhalad sa kaugalingon para sa kaayuhan sa tanan. Sumala sa gusto sa Ginoo. Si David risgos kinabuhi. Si Kristo mirisgos kinabuhi. Ingon sige ron. So diri sa Jerusalem. Patyon gyud kanamo. Ani sud gyud si Jesus perting pataya. Ug mao ni siya ang atong model. Mao na si David na ay kasing-kasing nga ingon ani. Mao na nga niingon dayon diri sa atong salmo, hikaplagan ko si David akong sulugoon. Suguon manggutas Ginoo, kanang reklamador di masugo. Kanang tao nga di mudawat, di sad na masugo. Kanang tao nga dili gustong mamatay, di sad na masugo. Mao na siya. Kamu malipay mo tao nga dali kay sugoon o masuko? Ako lipay kay ko ana. Kanala tong mga banderitas diha. Nanay ko anatay kanang Santo Niño ron mamutag banderitas. Sige pa dir, trabaho din sila dito. Lipay ta Nyaga ko mo rong sugoon. Di apay daghang slot nga palitonon, pamalit na mo. Nya mamalit din mo. Asos butok-butok atong dughan sa kalipay. Pero ini-check up na ko dito. Na inipalit. Wa man gid pa dir. Tikas ng mga tawhana. Muro sa pero way mo din kay sige mamugpamalit no. Kinsa na dinhi ang nakapalit og slot sa Heavenly Joy. Uy, usa pa ka buok. Duha. Kinsa ata lima na. Kinsa nakapalit na dinhi og DMC, Divine Mercy and Charity. Daghana. Tulo raman ka buok. Bitaw, ugma na ni nato lang i-report ang kuan kay karon amo pa ning kwintadahon mo kuan pa mangguna karon pa manggod ma-check sa nato ang nisod dito sa bangko. So di la sa karon mo report og pila na inahalin ugma final report para sa atong DMC niya ato sang i-partial report ang atong Heavenly Joy. Palitsan mo ana kay kutob ra ba nas Domingo mahurot og sa dili ato na siyang ihunong. Muna manindog na ta.